Big mangga mga mga sir. Ang daghanang hinog oh. Oh. Si Jesus mito ba Oh, daghanang hinog. Gitag mangga. pamati Butang sa nato diri kamera. pulong nga tinuod. Walay makasulod sa gingharian, kundili matawo pag-usa. Pinaagi sa tubig ug espiritu, kinabuhi mahimong bago. Ang sala mahugasan sa grasya, ug ang kasing-kasing mausa. Tubig ug espiritu sa Ginoo, maoy dalan padulong sa langit. Kun motuo kita kang Jesus, kaluwasan ato nang maangkon. Daygon nato ang ngalan niya, kay puno siya sa gugma. Sa matag adlaw sa kinabuhi, ang Ginoo maoy atong kusog. Bisan daghan ng pagsulay, ang pagtuo dili mawala. Ora ka ba diri? Kay si Jesus nag-uban ka nato, sa matag lakang sa dalan. Kun nato siyang alagaran, ug tumanon ang iyang pulong, adunay kalinaw ug kalipay, nga dili mapalit sa kalibutan. Tubig o espiritu Mukha wala sa lang sila. Ginoo, Na. maoy Oh, poo. padulong sa langit. Kon motuo kita kang Jesus, kaluwasan ato nang Sugar gamay.